Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa dili pa nato hisgutan si Jesus ug ang iyang giingon nga milagro nga nahitabo ni Jonas, tanawon usa nato kinsa bagyod ni si Jonas. Si propeta Jonas usa ka propeta sa Old Testament o sa daang tugon nga nailhan dili lamang sa iyang misyon kundi sa iyang paglikay sa katungdanan. Best in likay-likay ni siya. Siya ang propeta nga gisugo sa Ginoo nga moadto sa Ninive, usa ka dakong syudad, aron pasidadaan sila nga kung dili gani sila maghinulsol, sila silutan sa Ginoo. Apan imbis nga motuman, nisakay hinuon siya barko padung sa lain nga direksyon, lihay-lihay paadto sa Tarsis, layo sa gisugo sa Ginoo. Fun fact, ang ngalan nga Jonas sa Hebreo buot ipasabot kalapati. Ang kalapati simbol sa peace o pakigdait. Apan layo sa kahulugan sa iyang ngalan kaysa sinugdanan nilikay gyud siya nga mahitabo ang peace o pakigdait tali sa Ginoo ug sa mga taga Ninive. Busa na nakasinati siya unos dito sa dagat. Gilamoy siya sa dakong isda ug nagpabilin sulod sa tiyan sa maong isda. Sulod sa 3 ka adlaw o 3 ka gabi. Ni ana nga kahintang sa kangitngit, nagampo siya, naghinulsol, ug sa katapusan, iyang gituman ang sugo sa Ginoo. Og nilambos ang iyang misyon. Ang mga tao sa Ninive nausab sa ilang kinabuhi. Si Jonas, bisan nga nagkandalisod-lisod pa sa iyang pagsabot sa kabubuton sa Dios, nahimo siya nga simbolo sa gahom sa paghinulsol ug sa milagro sa kinabuhi nga mabag-o. Ug mao ni ang gikuhaan ni Jesus og kahulugan sa atong ebanghelyo karon. Ang iyang pagsulti nga ang milagro nga nahitabo ni Jonas mo'y ihatag nagpasabot nga ang pinakadakong timailhan mao ang kabag-uhan nga mahitabo pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Amahan, bisan pa sa kangitngit, kasakit o kalisdanan. Kung sa may makutlo nato karon nining atong ebanghelyo. Unang punto, ang ilhanan nga nahitabo kang Jonas mao ang milagro nga ang tao nahiuli balik ngadto sa Ginoo. Diha sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mismo nagkanayon. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Matthew 12:40. Sama nga si Jonas didto og 3 ka adlaw og 3 ka gabi sa tiyan sa dakong isda. Mausab ang Anak sa Tao 3 ka adlaw og 3 ka gabi sa ilalom sa yuta. Ang milagro nga ilhanan ni Jonas dili lang mahitungod sa isda, kundi sa iyang pagtuman sa misyon o paghinulsol sa katawhan sa Ninive. Si Jesus mipakita nga ang iyang kamatayon, ang iyang paglubong og pagkabanhaw, mo'y tinuod nga ilhanan nga siya mismo ang Mesiyas. Busa, ang gitawag nga ilhanan ni Jonas mo ang pagmatuod sa gahom sa Dios nga makapausab sa kinabuhi sa tao. Sa atong kinabuhi karon, daghan ang nanghayo og milagro aron motuo. Apan gipakita ni Jesus nga ang pinakadako nga milagro mao ang bag-ong kinabuhi nga mutuwaw gikan sa pagtuo. Kung buot nato og hilhanan, tan-awa ang imong kasing-kasing. Nausab ba ang akong pagtuo? Nausab ba ko sa akong pagtuo? Buhi ba ang akong espiritual nga kinabuhi? Ang ilhanan nga nahitabo kang Jonas mao ang milagro nga ang tao nahiuli balik ngadto sa Ginoo. Ikaduhang punto, abri nga kasing-kasing ang gikinahanglan ug dili ang mga daghan pang mga ilhanan. Diya sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mismo nagkanayon. The man of Nineveh will stand up at the judgment with this generation and condemn it.
for they repented at the preaching of Jonah, and now something greater than Jonah is here. Matthew 12:41. Ang mga tao sa Ninive mubangon sa paghukom, batok nining kaliwatana, ug magsilot niini. Kay sila naghinulsol sa pagpamulong ni Jonas apan karon ania ang mas labaw pa kang Jonas. Timan ang tao sa Ninive wala nangayo og milagro. Wala sila nangayo og signs. Nakadungog lang sila sa wali ni Jonas ug sila mihunong sa pagpakasala. Apan ang mga tao nga mga eksperto sa balaod ug relihiyon wala mutuo kay sirado ang ilang kasing-kasing. Sa atong panahon karon, daghan gihapon ang sama sa mga eskriba ug mga Farisiyo. Daghang kahibalo apan gamay og pagbati. Intellectual giants but emotional dwarves. Kung sa kahibalo higante apan sa pagbati lupig pay duwende. Daghang kahibalo apan gamay ang pagbati. Mao nga walay kabag-uhan sa kinabuhi tungod kay sirado ang kasing-kasing. Kung kita buot musunod kang Kristo, kinahanglan abliho nato ang atong kaugalingon sa kabubuton sa Ginoo. Bisan pa usahay sakit o lisod. Abre nga kasing-kasing ang gikinahanglan ug dili ang mga daghan pang mga ilhanan. Story time. Usa sa mga series nga gisundog sa ABS-CBN karon gikan sa mga Korean series mao ang It's Okay Not to Be Okay. Ang istorya nagtuyok sa tulo ka mga individual nga nakigbisog sa trauma nga ilang nasinati. Ang istorya nagsentro kang Moon Hang-tae, usa ka tig-atiman sa usa ka psychiatric ward. Iyang magulang nga lalaki nga si Moon Hang-tae kinsa adunay autism og nakasaksi sa pagpatay sa ilang inahan, og si Ko Moon Young, usa ka sikat nga tigsulat sa libro sa mga bata nga adunay antisocial personality disorder. Sanglit na sila ay mga naagian nga mga lisod nga kasinatian, especially trauma, daghan pud sila gilikay-likayan sa ilang panaw sa kinabuhi. Ug nining kasinatian sa trauma, mulibot ang ilang istorya. Ilang nadiskubre nga ang dako nga makatabang nila mao ang ilang pag-istorya mahitungod sa ilang trauma. Og pinaagi niini ilang nadiskubrehan nga dili kinahanglan perpekto ka aron mahimong tako sa gugma. Wala sila nangayo og milagro apan ilang gipadayag nga ang ilang panginahanglan mao ang tinuod nga pagsabot, pagbati nga sila andam dawaton bisan unsa pa man ang ilang naagian. Sa It's Okay Not to Be Okay, ang kabaguhan wala miagi sa mga ura-urada nga mga milagrosong kabaguhan kundili sa hinay-hinay nga proseso sa pagpaminaw, sa pagdawat, sa pag-atubang sa kamatuuran ug ang presensya sa usa ka tawo nga andam maminaw ug magpabilin bisan unsa pa ang ilang kasinatian. It's okay not to be okay. Mga igsoon, mga anak sa Diyos, mausab ang giingon ni Jesus sa Ebanghelyo. Ang tinuod nga milagro, mao ang kasing-kasing nga andam muhinulsol, andam moangkon sa kamatuuran, o mudawat sa presensya sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo, maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.